Misi sa Davao City nga nasakpang nagpakaroon ng gitulis, wala nakasuhi sa kapulisan. Alang sa kompleto detalye, katropang Marvin Ibano. XFM Report. Gikumpirma ni Davao City Police Office spokesperson Police Captain Hazel Caballero sa XFM Davao nga wala nagikasuhan ang misis nga nasakpang nagpakaaron ingnon ra nga gitulis human kini nagpublic apology. Giila sa DCPO ang maong misis nga si alias Vanessa kinsa giingong nagpakitabang sa Central 911 human matud pa kini gitulis pasado alas 9:30 sa buntag ning milabayng adlaw kansang impormasyon gilayon usab girespondihan sa mga personal sa Bunawan Police Station. Gawas sa gipahigayong hot pursuit operation ug follow-up investigation sa kapulisan, gi-interview sab ni ini ang complainant ug saysay ni ini. Pauli matud pa kini sa iyang balay, dihang kalit siyang giduol ug naka-helmet nga lalaki, dayon tion kaniya og kutsilyo. Pugsanon matud pang gikuha iyang pitaka nga dunay sulod cash nga ana sa 7,000 pesos ug kansang suspect daling ni sibat sakay sa nagpaabot nga kauban ng motorista padulong sa wala matinong direksyon. Apan taliwala sa pamahayag ni ini, nasakpan sa gihipos nga CCTV footages sa kapulisan nga walay nahitabong tulis ug didto na miangkon si Vanessa nga hinimo-himo lamang niya ang insidente sa kahadlok nga masakpan siya sa iyang bana nga gigasto ni ini ang 6,000 pesos nga kwarta. Nunot ni ini pag-awhag sa DCPO ngadto sa publiko nga likayan ang susamang binuhatan sanglit gawas nga maghatod kini og alarma sa komunidad makaapekto sab kini sa resources sa kapulisan nga unta magamit sa ubang aktibidad nga nagkinahanglan og police response. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ibano, XFM News.